walay dapit alang sa pagkatapulan. Lucas Kapitulo 11, versikulo 23. Ang wala magauban kanako, batok siya kanako, ug ang dili makig-ipon kanako, magapatibulaag. Sa unsang paagi nga ang atong kahayag modan-ag ngadto sa kalibutan, gawas kun kini pinaagi sa atong makanunayon nga Kristohanong kinabuhi. Unsaon pagkahibalo sa kalibutan nga kita iya ni Kristo kun wala kitay gihimo alang kaniya. Walay neutral nga yuta tali ni adtong kinsa nagtrabaho kutob sa ilang mahimo alang kang Kristo ug ni adtong kinsa nagtrabaho alang sa kaaway sa mga kalag. Ang matag usa nga nagbarog ingon nga tapulan diha sa parasan sa Ginoo, dili lamang walay nabuhat sa bisan unsa sa iyang kaugalingon, apan siya usa ka babag ni adtong naningkamot sa pagtrabaho. Si Satanas nangita og trabahoanan alang sa tanan nga dili matinguhaon nga naningkamot sa pagsiguro sa ilang kaugalingon nga kaluwasan ug sa kaluwasan sa uban. Sa matag higayon nga ang usa ka Kristohanon dili magbantay, kining gamhanang kaaway muhimo og kalit ug bangis nga pag-atake. Gawas kun ang mga miyembro sa simbahan aktibo ug mabinantayon, sila mabuntog sa iyang mga lalang. Daghan nga kinahanglang mobarog nga malig-on alang sa pagkamatarong ug kamatuoran, nagpakitag kahuyang ug pagduha-duha nga nagdasig sa mga pag-atake ni Satanas. Kadtong napakya sa pagtubo diha sa grasya, nga wala magtinguha sa pagkabot sa kinatas-ang sukdanan sa Diosnon nga mga pagkabot, mabuntog. Niini nga panahon, sa panagbangi ug pagsulay, gikinahanglan nato ang tanang suporta ug paghupay nga atong makuha gikan sa matarong nga mga baruganan, gikan sa lig-on nga relihiyoso nga pagtuo, gikan sa malungtarong kasiguruan sa gugma ni Kristo, ug gikan sa buhong nga kasinatian sa balaanong mga butang. Kita makakabot sa bug-os nga gidak-on sa mga lalaki ug mga babaye diha kang Kristo Jesus lamang, ingon nga resulta sa usa ka makanunayon nga pagtubo diha sa grasya. Kining buhat nga atong gibuhat o wala buhata, ang nagsulti uban ang dako nga gahom mahitungod sa atong mga kinabuhi ug mga padulngan. Ang Dios nagkinahanglan kanato sa pagpalambo sa matag kahigayunan alang sa kapuslanan nga gitanyag kanato. Ang pagpasagad sa buhat niini peligroso sa atong espirituhanong pagtubo. Daghan kaayo kitag buluhaton, dili nato palabyon diha sa pagkatapulan ang bililhong mga takna nga gihatag sa Dios kanato aron sa paghingpit sa mga kinaiya alang sa langit. Kinahanglang dili kita mahimong dili aktibo o tapulan niini nga buhat, kay wala kitay panahon nga igugol nga walay katuyuan o tumong. Ang Dios motabang kanato sa pagbuntog sa atong mga sayop kung kita mag-ampo ug mutuo kaniya. Mahimo kitang labaw pa sa mga mananaog, pinaagi kaniya nga nahigugma kanato.